love you, Jinjin. Ivan, May paglaom ba ko? dili pa na ako na matubag ang imong giingon, Ivan. Hatake lang una akong panahon sa pagkunauna. Mo ba? Huwag ka sugtang Jinjin. Wala lagi bay. Di ba tingali ko niya sugton? Nakailan pa pagawas paglaom ay. Inganap ginang kinabuhi. Sige yan follow up. Kaya pasig balo iras Jinjin mo. Ivan, di man lagi ka sa amo. Mangmusta on takos kung giingon mo. Kumusta naman to? Wa pa gyud ka maluoy nako. Sure ka nga nahigugmagit ka na ako, Ivan? Di man tingali mahitabo nga manguyab ko nimo. Kung wa pa ko may kugma nimo. Jin, maluoy ka. Sugta na yung taong ko. Sige na lang, uy. Mamugos magkit ka. Sige, uyab na ta. Ha? Tinuod ka, Jin? Imo na kong gisugot? O, lagi. Uyab na ta. Yes! Oh, unsa lagi sulti ko nimo? Ayaw lagi pagpakawas paglaom kay sugton na ka. Abi ni babay, lipay kay ko. Nga gisugot na ko ni Jinjin. Nagunsa man ka din sa amo. Mamisita ni mo. Ano di ay? Tidak mahimo nga, mamisita ko ni mo. Dili ko gusto nga moani ka sa amo. Ha? Nga naman. Nga, uyab man ta. Basta, dili ko ganahan nga imo kung anion din sa amo. Jinjin. Ha? Uy, kalain ko niya. Naglibog bitaw ko bay. Nga nung di siya gusto nga, mamisita ko niya nga, uyab man ta mi. Agoy. Wa ka nilang uyab si Jinjin, bay. Ha? Usay uyab. Nagduda ko. Nga na sila yung uyab. Mga dali siya gustong madto kas ila. Naintriga gikos kisultis kung amigo pahin kan Jinjin. Naglibog sab ko. Nga nung dili siya gusto nga, muadto ko sila ha. Ako ni pakalitan ko adto sila ha, be. Aron ako mahibawan kung nga nung dili siya gusto nga, muadto ko sila. Usa lang? Wala din is Jinjin? O dong, ni Kuyog ni siyang uyab, nakigtaban. Usa? Wa man ko'y gusto siyang uyab. Mautong ni Kuyog. Ug ambot, hain aron paingon. Kinuo ko. Dagay ba, bay? Bay, Dagay uy, ba? igod na. Ay palabi, daghan kay kag naimno mo. Gusto ko lumsa na akong kagalingon, bay. Bay, Ivan. O, day, bay. Kaya di siya gusto mo ato ko sila kay doon na sila yung uyab. Kung di pa ikaw, nagigtabal pa yun eh. Wa na tayo mahimo. Wa na mas Jinjin. May kuy na mas lain niyang uyab. Sakit kayo, bay. Sakit kayo. Lagi. Sakit ka na yung ibuhat ako, bay. Wala lang unta ko niya sugta. Wala lang unta. Kaya naman na ko binuangan. Kaya naman na ko masakitan. Bay, Ivan. Bay, kalimti lang Jinjin. Magkakita lang kag babae nga matuod nga mahigugma nimo. Kahit na Uy, naunsa mag oy. Sige naman kag pundo din sa inyo. Suroy-suroy sa doy. Oh, may lami isuroy, bay. May gana. Ikaw ba? Ay, pag-iningunan na good. Masakit ka. Kung masila kaghandop atong Jinjin. Dali, kuyog ta. Asam ta, bay? Nakibuong kaila nga, members na itong simbahan. Kuyog ta. Ano ba kaila mo? Si Christine. Si Alman sa day ka, Ivan. Abi na ako, gistrikto ka. Abi ng Chris. Nalipay kay ko nga, nagkaila ta. Kaya nalimtan ko ng babae nga kung gimahal ka niya ato. Si... Jinjin? Naibaw ka? Kay baw kaayo, oy. Gisultian mo ko si mong amigo. Sakit kayang gibuhat ako. Ay napagsighandom ato niya, oy. Masakitan lang ka magsikag hunahuna niya. Ang maayo ni mong buhaton. Panguyab, aron malingaw ka. Bay, nagabantay ko ni mo. Mali pa yun naman kapirmi nga. Sino mo kuyog ni Christine? Tinuod na, bay.
Malingaw gud ko niya gud. Ya saman. Nanguyab na kaniya. Wa pa bay oy. Usa pa ba'y gidugayan nimo? Panguyabi na yun. Ha? Panguyabi na si Christine. Kay sa ko naman tanaw niya. Nakagusto na nimo. Mahadlok mo ko bay nga masakitan pag-usab. Pastila nimo. Ingon pa nila, kung masakitan ko tungkol sa babae, babayar sa tambal ini. Bay, Muna bay. Mao kung tambag nimo. Panguyabi si Christine. Kay sure gyud ko, sugton ka na. salamat kay Christine nga wag gyud mo pantusag dugay. Imo rin gyud kong kisugot. Ang nakagusto masag ko nimo. So, way katarungan niya, di ka nako sugton. Christine, dili ka magmahay sa imong pagsugot nako. Kay akong isaan nimo nga pulos kalipay ang matagamtaman nimo gikan ako. Isaad ko na. Congrats bay. Salamat bay. Eh karon malipayon na kay ka. Kay nanam kay bagong uyab. Ngay mong gipulin ni Jinjin. Aw bay oy. Og di na gyud ko makatugot bay nga mawapas Christine sa akong kinabuhi. Di ka na mahitabo. Kamawa si Christine mo. Kay wa may mutaba na na. Wa may nalang uyab. Ikaw raman. Gani haram kong naghuwat ni Christine din sa among suruyanan. Pero wa man gyud siya mo anhi. Nanon ka? Magsusi ko. Usay wa na si Christine, sige po yan. Uragi bay. Mibiyad na si Christine din sa atong dapit. Wa mo isa mo tunga sa mong practice kay mag-practice na may kanta ron. Kung mo, hain di ka si Christine. Wa gid hibaw bay. Wa gid. Basta kalitan ni mibiyas ang gipuyan. Gibiyaan ko, Christine. Nibiya siya nako nga walang mananghid. Naunsam ni kinabuhi aw eh. Una, gitabal nga akong uyab. Unya karon, gibiyaan ko ni Christine nga walang mananghid ako. Ganong ingon man taon ini ako kinabuhi oy. Gano man. Ang padli sa akong kapalaran. Way syertes mababay. Kanimo Christine, kung hain ka man karon, niya pa ko day. Nagpaabot sa mo pagbalik. Dinin lang ko to ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan ka ni Ivan nga taga Mitsayap North, Cotabato. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan kung sakaling ikaw ay lalayo. Ang mga kaagigibata na doon sa radyo ni Rica Persolo karing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.